namin. Kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aduh, gayam ti agurong dito'y karayan ah. Paray! Ah. Parintay! Apay aya paray! Tambay sa ngabo dito, yumay ka! Mabit lang, ta bumangirak. Makitam dito, paray. Ayan ti abot ako nam. Dito man, nay. Kitam ah. Kitam nga minta, paray. Dito, nay. Won. Abot nga agpaysa. Kautan ta, paray. Ang mga nod na nagbalay dito alamais. Manjak. Sika ano kayat mo? At nangagpaiso ti karga na dito nga abot, paray. Kanya kumangay. May sa alamais, paray. Kita akman, no agpaysa. Dito, paray, nay. Kanda ah. Won nga agpayso. Ay. At danto iyawid ko asidan man, ganito yang ko, paray. Kuha pare, so katakla ang ti agurong dayta alamas. Nye, agurang. Tapno amaw, naimas daytoy. Nagadupay. Ay, wala niya. Sige, mayata kon, paray. Ay, nagpura kan ti danom makabilak iti alsem na. Nay, Inteng. Ah. Anya dayta lutlutwam. Ay, sinigang alamas. Ah. Dalayana, sibuyas, salamagi kan kamatis. Kita akman. Ah. May samay. Kasanukit may sama dayta akinaot ni pare badong iji nakita na nga abot. Anya. Ay una yun. Nakaad-ado ti danom nga ingkabil mo. Una, tadya sabaw na launay. Sinigang ko naman. Ay, si daom laang dayta. Ay, may mayat ah. Tapno bukudak asida ay. Anye, insukat mo iti agurong ti kinaot mo alamas. Way, saan na balay? Ta mapanak tumanan ni karayan. Anya, Mapanak tumanan nagbiro kiti abot ijay, no adda makita. anya ngay taramidem iti about. Ay, kit kautek tumanin na. Masiguradom nga raw nga adda nagyan na. Ay, sigurado day ta. Ado, kay titilapia ka no ijay. Amangan mo't no adda nang ibulaos. Ay, awan. Ida mo no apay nga imado titilapia ijay. Ay, kasanon nga jipispad makwaraw ka anakan. Tanggal. Siguro madon dagiti tilapiam ijay. Basi tanggal. Idi ngamin imapaw ti danom, idi pa nagtutudaw. Napanen dagiti tilapia di karayan. Anya napanen? Nayanod ko nam ah. Isumot lang nga isaw angkal. May nga igat, adapay tilapia ken udang. May sa kilo amin day ta, maray. Gatanga maun. Kabadong. Gatangak, tapno adamot si daak Naimas day ta, maray. Ta fresh. Kalala iti karayan. Ay, kasta ka day. No kayat mao, mga alak tumanay. Ay, ay kayat ko Mala. Tapno adamot kwarta. Tanay, awan mo't pakitang dananay. Wow na, no adan tumanen maalam, yag mo laang kanya. Inlakom ti daduma alamas kin ni Marikwanan. Uy na, sa nabalay ta adumay. Anya, Adagurong, tibag, kampa, tilapia, igat, ken udang. kinaot mo amin dagita iti about. Ay, katwa na. Yung saan mo't kidi nga amin, tuyang. Mapan mo nga rod iluton tapno adda si daan ta. Ay, sikamot din natin mang luto. Nabambanuga kaon. Ayunan niya. Mudtoy nga rudan tasyak taglutaw. Paribanang, umay ka atamangan ta. Ha? Agsidata iti igat, tilapia ken udang. Nangalaam ka dagita, Marikwanang. Ginatang ko ken ni kabadong. Anya. Wen, inala na kanoy di karayan. Ay, imbag man. Wen, maray. Ay, ibagak tuman kan ni Inteng. Tamapan tumat ijay karayan. Nagturad ka naglay nga agkaut iti abot iji karayan ni pare badong. Kat, si Kangay. Ay, mabuta nga. Ay, takrot ka lang agpaiso alaklakayan. Apay, agpapada amin at tao kat saan may. Kasanuta mo't ngay. Kasanuta ang makasida iti lamos no takrot ka. Eh, no agpidot iti agurong akit mabalin.
Na, Ngam no agkaut kadag iti abot ije karayan. Ay, no way. Naggapo iti pispang ko dagi iti tilapia, tatabadaw. Sigurado ka? Nayanod na lang iti pa nagtutuo daw. Iso aya. Iso may lagayam ah. Uray nak, kumuyugakan ka mapan iti karayan. Ayun eh. Tapno damag kadwa ka mapan ijay karayan. Wine. Ay, anyagayam ti alain ta mapan ijay. Siyempre, iti pagkabilan ta ah. Iti maala ta alamay, skwaraw. Wala niya. Anya pa nga iti daduma mabalin a maala. Ay, ato ah. Ada ka nga udang. Ada ka atilapia. Agurong. Igat. Kaya dapay tukak adadakal. Wow, mayat nga raw. Intan tatabadaw. Nagkuyog dakwaro kan pare badong marituyan. Wen, kapitan, napanda nagkamul iti lamos ije karayan. Ay tiluko akwarog ta din ang bagbaga. Apay kumangay, kapitan. Ibilin ko kumaayala andak iti lamas. Anya? Ay naramanak ngamen ka ay na. Nagmayat ti agsida iti innala ni pare badong. Jay sinukatam iday iti aguraw. Ay uwan. Ay sus, naghimas. Nagadot ito ka nagpaiso di tao, itatabadaw. Nagado ti abot nito yabanda, kwaraw. Win nga raw. Aguri ka. Ha? Lisi ka dita. Ha? Takautag na ita may isang abot dita. Wana. Ayam, naunag samot na itang abaw, tatabadaw. Ha? Kaslada nga agpaiso ah. Ay, kwaraw. Aguri ka. Tayo nagkupay ti imak. Tagawatag man. Ang mga nudakil ato kaktiad da dita. Ay, ulag kwaraw. Ha? Kinagan na ti imak. Anya! Mangrugi na lumtig ti makakinagat ti ulag kwaraw. Win nga agpaisaw, tatabadaw. Ay, matayak sa hamot na dito karayan kwaraw. Ay, isa na, tatabadaw. Di ka matmatay. Uy, sunos sa mo na dyan nga ulag. Ay, Unay. kaya nga iti aramidon tayo, tatabadaw. Gagawin ta na. Tama nga numataya kundi tayo. Ay, wine, nagawitan. Kartingam, tamakadanon tapay di klinik. Ay na, pakibagamton kinituyang ka. Tadi nagtuko maisuksukat iti sa balay. Ay mataya ka, kwaraw. Ay, Ay ada kay paimwila dito karayan. Paray. ang kain. Agyaman nakta sinurot na kami dito. Ay una. Ay ada mo lang nakamulyo lamas. Awan nga raw dangkay. Apa nga, kat iso ko matigagarak. Ay, aksidente tinapasama kang kain. Anya? Kinagati ulag ni tata ba daw? Bundo dahi ta paray. Kita nyo mo timak ah. Limtagan. Iyawid ako man paray. Ang mga numataya ka. Ay na, marituyang! Marituyang! Nay, apay maray. Kas kamu lang matartaran ta. Lukas ta, di mo pa'y amaw? Ti anya maray. Ni kabadong, intaray ka no da kapitan, ija ospital. Anya? Ay agawid kan, taing ka mangisagana iti usar nyo, ija ospital. Ayun. Ay, maray. O, day ta silpon mo. Sungbata mo. Sige. Hello ba daw? Pudnaw nga da ka dito ospital? Ay, wang! Sige, umaya kita mutlaan. Adda akon ba daw? Ay, Nakaturog gayam. ay uwan maray. Nukasta, urayak laangan ang makareeng sa kunto kasarita, kapitan. Ay, ala, nasaya tay may kamaray. Ay, Una ti doktor nga da kano pirma amno kayat mau. anya ngay data, kapitan. Ay, jakan mo. At tinasayat. Purayam ti doktor. Anya, iti ko na ti doktor na natuyang. Ay na, kwarog, masapul ka no amaputed ti tamuduna. Ha? Ano saan, ang mga no agwaras ti gita iti bagina. Ay, saus. Ay, anya mo tanti kasto yan na pagtang nebadong kao. Masapol nga desisyon kaya. Nuput din daw, ano saan. Kwarog. Kasi tinakunayaw. No saan dapat dahin. Agwaras ti gita iti bagi ni tata ba daw. Ngam no agdesisyon kayo ang maputid titam mo doon
Malapdanday ta mapasamak na natuyang. Sigay ko araw, agpirma akaw. Apay ngay, awan mo tintitan mo doktoyan. Pinutid da ba daw? Anya, Tapno saan ka nung agwaras tigita iti bagay. nukas na, awanan titan mo daw. Isuma nga minti kinagat ti ulag. Ay, Ayun niya, matindikas to yabiyag. Nakarwar ka din ni Pari Badong ija ospital, Inteng. Ay, un ata dadan ije balay na nga agpapaimbag. Ay, kasjay gayam ti inaramid da. Pinuted da ti tammuduna. Ay, naimbaglakitin ta jak tinol tulad jar aramidin na. Ha, Nagturid tumad nga kaut-kaut iti abot ije karayan. ay, No da makita na nga abot, kautin na adagos, dilag pampanuna. Awanan titan mo doktoyan. ha, Basol mo daytay. Apay nga na nagpirma ka dagos. ha, Ay, basol mo daytay. basol mo Nagkuna nga min amapan mo kakautin amin nga abot ijay karayan. Anya nga ita. Mamati ka magasan pa'y kumadaytoy no di ka nagpirma dagos. Ay, unay ka mga aminin na yan. Na Ay, madimot ngamin ano pabasulam ni Marito yang paray. Pare, Panunutam aparamatla iti pagsaya atam, ti pan nakaputod day tatam mo daw. ay, awanan titan mo dok pare. Agyaman ka tatam mo dulang. Anya, Tinasken itaket, si bibiyag ka. huwag na. Mawatan ka yun pare. Sorry ka da kayaw. Ay, agyaman na kano kasta paray. Basol ko malaan kidi Tayak na ganaan nad pare. Isungain ton maminsan. Saan aga po ta makitam nga abot? Kaut-kauton. Ay, huwag pare. Saan to na maulay? ay na, tatabadong. Saan nga min abasta abot ang makita yo kat kautin nyo. Tadiyo mo, no anya ti adda iti unag. Anya nga nakurangan lakit din taramay mo. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carinyo. Ken iti direksyon, Virgie Pagloy. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.